Okay guys, mag-rehabilitation ko din sa tiris. Hi mga kahilo guys, karon maglimpyo ko din sa tiris. Ato ni siyang limpyuhon ang mga tanom guys, atong ipang nganaog kay wa na mo angay sa kainit guys. So ang hingangay sa mga sahing kung ang mga tanom nga katong hingangay sa kainit ato ning ipabilin, pero ang katong wa hingangay sa kainit ato ning ipanganaog sa ubo. Sama ing anak nila guys, sama ing anak oh. Wa na hingangay sa init kaning mga aglumina. So kining mga bumbles guys, moangay ra ni sila sa kainit basta permanente lang sila nga pagabisbisan. Okay guys, mao ni ang atong ganap today. Kailangan ni siya og rehabilitation karong hapuna. Okay guys, tan-aw na lang muna ako kung unsay akong pagabuhaton dire. Siyang sagbuta. Ano? Siyang sagbuta, oy. Bugang. Bugang dai ni guys, bugang sagbuta. Super daghan pa kog hinduan guys. Go kaayo. Go kaayo.
Pabulak na sad ang akong ground orchids. Akong ground orchids, pabulak na sad. Ay, akong ground orchids. Mint. Okay, I'm done. Clean na guys. Hindo na guys. Okay guys, maura ni akong ika-share ninyo today. So, manghilo gadyo ta sa terrace. Kay dili kalikayan nga mudaghan ang mga bus tungod pud sa na ay construction dito Mao talitog madaghan sa adjud abog. So, may construction na to. Mao siguro po hinunggan nga daghang abog ang overtime sila nag-construct sa eskwelahan. Okay guys, thank you for watching Alma Joy Vlog. Bye bye. Okay guys, alright.